Taliwala sa nagpadayong diskusyon sa student activism, red tagging o disinformation sa social media. Gipahinumdum sa mga opisyalis sa University of the Philippines o ginilang journalist nga si Cara David ang importansya sa freedom of expression o responsabling pagsibya. Gipadiyag sa UP President nga si Angelo Jimenez nga ang maong tunghaan dugay nang nagbarog alang sa kagawasan sa pagpamulong o freedom of expression. Matud niya, dili mahimo ang usa ka tinuod nga universidad kung walay lugar alang sa huna-huna ug pagpangutana. Alang kang Cara David, dako ang papel sa media sa pagpanalipod sa kamatuoran, labi na karong panahon nga paspas kaayo ang pagkaylap sa impormasyon sa internet. Matud niya, ang social media o sa kademokratikong plataporma nga makahatag og impormasyon sa daghang tao, pinaagi lang sa usa ka click, apan susama sab ka paspas ang pagkaylap sa misinformation. Magpalit man yung technology, dapat yung basic principles ng journalism dapat nananatili. And all the more na mas importante yung trabaho ng mga tunay na mamamahayag para ilabas yung katotohanan amidst all this chaos ng kasinungalingan. Busa, giawhag ni David ang publiko nga mobalik sa honest to goodness journalism o pilion ang mga credible media outfits. Gituki usab ni Jimenez ang red tagging nga usa sa mga mikatap nga issue karon sa katilingban, usa ka risgo sa kaluwasan sa usa ka tawo, mong supa kini sa fundamental nga katungod sa kinabuhi. Matud niya, ang tinuod nga edukasyon dili lang mahitungod sa pagtuon, kundi sa pagpalambo sa kritikal nga hunahuna ug sa abilidad sa pag-ila sa tinuod nga impormasyon gikan sa propaganda ug sa personal nga interes sa publikong interes. Kasi the foundation of critical thinking is literacy. Yes. And the foundation of scientific reasoning which enables us to come out with innovation that can serve and make life better is numeracy. Sa milabay nga mga adlaw, nagpadayon sa pagtingog ang mga estudyante sa UP sa ilang mga baruganan sa mga nasudnong isyu. Apan, pipila sa mga student organization social media pages na puno sa mga yaga-yaga o mga hateful comments. Nunot ni ini, gipahinumdum sa UP Cebu Chancellor Attorney Leo Malagar nga nagpadayon ang universidad sa pagpanalipod sa mga katungod sa mga estudyante. Matud niya ni atong 2022 gitukod sa UP Cebu ang Human Rights Committee nga gilangkuban sa mga magtutudlo, estudyante, student council, legal office ug mga alumni. Lakip sa ilang mga programa ang paralegal orientation aron mahibalo ang mga estudyante sa ilang mga katungod, ilabi na kung mahitabo ang mga insidente sama sa pagdakop sa mga otoridad. But our first parang mission is that sana walang ma-red tag, walang ma-threaten. So that's why we have paralegal trainings. Dugang ni Malagar nga ang committee mahimo sab nga duulon sa mga estudyante kung adunay mga kabalaka o paglapas sa ilang mga katungod. Iyang giingon nga ang ilang tinguha maong pagpanalipod sa tanang miyembro sa komunidad sa UP batok sa red tagging o ubang panghulga sa ilang kaluwasan. Samtang gipahimugatan sa class valedictorian ug summa cum laude nga si Athena Ella Antipuesto nga ang mga migradwar dili lang mga nakahuman og eskwela kundi mga anak sa nasod nga adunay responsibilidad sa pagbarog alang sa kaayuhan sa katilingban. Our schools are not just here to be factories to supply and produce workers, but to produce a nation of thinkers with a conscience. And this is exactly what we need in this moment of our country's history. Matud ni Antipuesto, ang katuyuan sa eskwelahan mao pagmugna og mga taong adunay kritikal nga hunahuna, konsensya o kabubuton sa pag-alagad sa nasod. Sa padayong panaghisgot, gipadangat sa ni David ang importansya sa responsableng pagsibya pinaagi siyang bag-o lang nga dokumentaryo nga Ibinasurang Paraiso. Sa maong dokumentaryo, gipakita ang kahimtang sa mga katudubong aita sa Sitio Tibag, Subic, Zambales, diin gitukod ang usa ka dump site sa ilang yutang kabilin ni adtong 2019. Bisan pa og gipahunong sa DENR ang operasyon tungod sa mga giingong paglapa sa Ecological Solid Waste Management Act, ni padayon pa ang operasyon sa pila ka tuig sa dili pa kini matotoo nga nasira ni adtong Marso 2026. Mato ni David nga human mi pagawas ang dokumentaryo, mi konta kaniya ang pipila sa mga aita nga ilang gi-interview og miingon nga gitawag na sila sa lokal nga panggamhanan. Alang kaniya, mo kini usa sa mga hinungdan nganong importante ang journalism. Dili man kini direkta makahimo og polisiya, apan makahatag kini og tingog sa mga komunidad og makapahinumdom sa mga naglingkod sa gobyerno nga sila ang adunay gahom sa paghimo og kausaban. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV Cebu.